2 Samuel 24. Nasuko na usab sa mga Israelita ang Ginoo o gihagit niya si David sa pagpakigbatog kanila. Mingon siya, ipha ang taga-Israel o ang taga-Juda. Busa giingnan ni David si Joab nga komandante sa kasundaluhan. Adtuan ninyo ang tanang banay sa Israel gikan sa Dan ngadto sa Berseba ug ipha ang mga tawo aron masayran ko ang gidaghanon sa mga tawo. Apan giingnan ni Joab ang hari, kamahalan, maayo unta nga pasanayon sa Ginoo ang mga tawo og usa ka gatos ka pilo sa ila karong gidaghanon, samtang makita pa kini sa hari. Apan nganong gikalipay man sa akong agalon nga hari kining butanga? Apan maugayoy natuman ang sugo sa hari ug dili ang kang Joab o sa mga komandante sa kasundaluhan. Busa gituman ni Joab o sa mga komandante sa kasundaluhan ang gisugo ni David. Gilabang nila ang Jordan o gisugdan nila ang pag-ihap gikan sa Aroer o gikan sa syudad nga naa sa kinatungan sa walog ngadto sa Gad ug hangtod sa Jazer. Unya miabot sila sa Gilead ug sa Kades, sa yuta sa mga Hitihanon, ug miabot sila sa Dan. Ug gikan sa Dan miliko sila sa Sidon. Unya miabot sila sa kota sa Tiro ug sa mga syudad sa mga Hibihanon ug Kanaanhon ug miadto sila sa Negev, sa Juda ug sa Berseba. Sa nalibot na nila ang tibok yuta, mipauli sila sa Jerusalem tapos sa siyam ka bulan o 20 ka adlaw. Unya, gisultihan ni Joab ang hari sa gidaghanon sa mga tawo. May 800,000 kahimsog nga lalaki dito sa Israel nga angay mahimong sundalo o 500,000 dito sa Juda. Apan nagbaso si David, human niya maihap ang katawhan. O giingnan ni David ang Ginoo, nakasala ako tungod sa akong gibuhat, apan pasayloa ako o Ginoo sa akong sala. Sa pagmata ni David, sa pagkabunta, gisultihan sa Ginoo ang propeta nga si Gad, nga mananagna ni David. Ingna si David, ang gitanyag ko kanimo. Pagpilig usa niini og buhaton ko ang imong mapili. Busa miadto si Gad kang David og giingnan niya si David. Padad-an ko kubag tulo katuig nga gutom ang imong nasod o tulo ka bulan nga magtago-tago ka gikan sa imong mga kaaway o kamatay ba sa tibok nasod sunod sa tulo ka adlaw? Una-una kini pag-ayo og sultihi ako sa itubag ko sa nagsugo kanako. Mitubag si David kang Gad, dako ang akong kaguol, maayo pa nga silutan kita sa Ginoo kay maluloy-on man siya kaayo kay sa silutan kita sa tao. Busa gipadad-an sa Ginoo og kamatay ang Israel gikan sa buntag hangtod sa pagkagabii ug 70,000 katawo ang nangamatay sulod sa tibok nasod. Ug sa pagtuy-od sa anghel sa iyang kamot ngadto sa Jerusalem aron paglaglag niini, nausab ang una-una sa Ginoo tungod sa kadaot nga nahimo ug miingon siya sa anghel nga gitugyanan sa paglaglag sa mga tawo. Husto na ug ipaubos ang imong kamot. Didto ang anghel sa Ginoo sa giukanan ni Arauna ang Jebusihanon. Nakita ni David ang anghel nga nagpatay sa mga tawo ug mingon siya sa Ginoo, nakasala ako apan walay labot kining ubang Israelita. Naghangyo ako nga ako ug ang akong banay lamang mo'y siluti. Ug niadtong adlaw si Gad miadto kang David ug miingon,
Lakaw sa giukanan ni Arauna og tukura ang usa ka halaran alang sa Ginoo. O gituman kini ni David. Sa pagdungaw ni Arauna, iyang nakita si David ug ang iyang mga sakop nga nagpadulong kaniya. Misugat si Arauna kanila ug mihatag og katahuran sa hari, pinaagi sa paghapa sa yuta. Ug si Arauna miingon, kamahalan, nganong mianhi man sa iyang sulugon ang agalon kong hari? Mitubag si David, aron pagpalit sa imong giukanan, aron tukuron ko kinig halaran alang sa Ginoo, aron muhunong ang kamatay. Unya giingnan ni Arauna si David, kuha aagalon kong hari ang bisan unsa nga giilamo nga maayong ihalad. Ani ay mga baka alang sa halad nga sunugon og ang mga balsa sa paggiok og ang mga yugo sa mga baka alang sa paghakot og sugnod. Kining tanan kamahalan gihatag ko kanimo, kay mut-an kaunta sa Ginoo nga inyong Dios. Apan si Arauna giingnan sa hari, dili ako modawat sa imong gitanyag. Paliton ko kini kay dili ako maghalad sa Ginoo nga Dios og mga halad sinunog nga dili nako bayran. Busa gipalit ni David og 50 kabuok nga salati nga plata ang giukanan og ang mga baka, og mihalad siyag mga halad nga sinunog og mga halad sa pakigdait. Niining pagiha gipatalinghugan sa Ginoo ang mga pag-ampo ni David alang sa nasod ug mihunong ang kamatay sa Israel.